The word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahimpit masinangkapan, alang sa tanang mayong buluhaton. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan, naghatag og kahayag, ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Aniyan sa kita nga atong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, sa wailangan atong andamon ang atong tagsa kakalag ingon nga magtotoo atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9, ang atong pagsugid sa tanan natong mga salang nabuhat mining adlaw ngadto sa tubangan sa Dios lamang, aron kita mapunan sa Espiritu Santo, mahibalik na usab kita sa atong pakigambitay sa Dios. Our fellowship can be restored. Ug andam na usab kita sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang panalang kanimo dili pa magtotoo, tuohi ang pulong sa Dios diha sa mga buhat 16:31 nga nagkanayon. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay. The fantastic life on earth. Ang mabulokong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Now, atong ipadayon na atong gibiyaan kagahapon, naghisgot kita sa huyos o teknon kini mga Grigong pulong o ganto katong gidiferensya nga ang teknon, ato lang tutukan ang teknon, kana nagahulugan ng being trained, being guided, children of God. Okay? Although ang huyos is also child of God or children of God. Now, as many as received him, gave he the power to become children of God. Mao ka ng children of God, teknon ka na. Now, mangutana na sa kunimo, unsa man ang tuyo sa atong magupangitunan, great power experiment. Unsa may tuyo? Well, ang tubag, so we can utilize the assets ato magamit ang mga kasangkapan, mga kaayuhan nga gigamit ni Ginoong Hesukristo samtang dinhi pa siya sa una niyang pag-anhi o nakapahimo niya nga mananaog. See, katong iyang paggamit sa great power experiment, mao to'y usang nga nakapahimo niyang mananaog, of course, with the help of God the Holy Spirit. Now, Galatia 3:26, by faith in Christ you became children of God. Nahimo na kamo mga anak sa Dios. Episo 1:11 ug Episo 1:3, ang Dios nagasangkap sa matag magtotoo sa ilang mga panulundon. Okay? So God provides every believer this inheritance. Nagisgutan diyang duha ka mga bersikulo. Ang usa ka magtotoo makadawat sa iyang panulundon due to his capacity to receive. Ako ka nagingnan, nagikinahanglan ang pagkabuot sa dapit nga diin ikaw na katakos sa pagdawat nini. See? As long as you have no capacity, dili ba gyud nimo madawat kining maong mga panulundon. See?
Well, remember again, Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Revelation 3:12, naghisgot kini og overcomer, victorious, mananaog gihapon. Diya sa 1 Corinto 3:8, naghisgot diha og mga ganti without them. Why katapusan? Ephesians 1:18, inheritance will remain on deposit, riches of the glory of His inheritance in the saints. Now, diya sa Episo 1:3 o 11, naghisgot diha po ka mga panalangin, inheritance ang gisgutan diha. Colossians 3:1 and 2, do not store up treasures on earth. Store up instead treasures in heaven. Kanang treasures diya, thesaurus. Okay? Colossians 3:1 o kanang verse 2. Imperative kini na sa imperative mode of command. Seek or keep seeking the things that are above. Set your mind there. Itutok, ipunting ang imong pangunahuna by seeking the things that are above. Colossians 2:2-3, mystery doctrine of church age. Riches, kining isgutan diha. The riches means Bible doctrine, metabolized. Now, akong malikon na po na kay ato manikisigutan kagahapon. What does will not inherit the kingdom of God mean? Sa ibot pasabot. Ang buti pasabot nila kanang panulundon, riches, inheritance. Okay? Kanang crowns ni mga purong-purong kini. Ang pulong si Diyos na kanayon, hold tight the riches that you already have, because I am coming soon. Now, sa diha nga tuwa na kas langit, and you fail to fulfill, napakyas kas pagtuman sa plano sa Dios, ang imong espirituhanong kinabuhi ba? Then, ako malikon, kay basig nawa tanan to. If you are already in heaven and you failed, napakyas ka sa pagtuman sa plano sa Diyos, ang espirituhanon ni mong kinabuhi for your life, o wa ka mo pahimos sa mga spiritual assets sa Diyos, ang imong panulundon only becomes a memorial in the museum of heaven. Memorial na lang. Pag-handurawan na lang, di ba na mo'y binisaya? Handurawan. So, Revelation 3:11, hold tight. Kuptig yun, guniti ka na, kanang mayo. Guniti mayo, hold tight what you already have, lest you lose it. Unsa man eh, mabasig awa ni higan kanimo, kini divine good ang buto sa bot. Kaya kanimo, ang tumong sa matag magtotoo, mao ang pagtuman sa protokol nga plano sa Dios, ug ang pagbuhat og mga Diyos nung maayo. Mo na ang kanang God's riches nga magahimaya sa Dios. Riches of wisdom, kana bandi na sa kaalam nga atong binisayon. Riches of wisdom is every believer's goal. Mao man niya ang atong walang ka makaamgo, no? Nga mao niya ang atong tumong. Okay? Kaning pamina, to grow up spiritually, normality ni sa matang magtotoo. Ang dili pagtubo spiritually, abnormal. So ay nakalimti. Kung wala ka magtubo, abnormal ka.
Apan kung nagtumo ka sa pulong sa Dios, diha, that is normality. Every divine good nga mabuhat sa usa ka magtotoo na ay equivalent reward. A believer's inheritance in the kingdom of God. So atong hinumduman kanunay, let's remember always that we're living in the church age period. Kini mo ay katuigan sa simbahan kining atong gibuhian karon. This is the age of equal privileges and equal opportunities. Ang usa ka magtutuo nga pildiro, ang anumang nahimo man siyang pildiro. Well, in the first place, ang iyang pagtagad ngadto sa Dios o siyang pulong negatibo man, bugnaw man, cold. Wa ba siya gana? Wa siya gugma, wa siya kainit, wa siya kaikab, wa siya tinguha nga mutubo spiritually ang iyang kalag. Wala. So he is a loser believer. Loser. Pildiro. A loser believer, when he goes to the eternal state, of course, kay believer man siya, luwas man siya. So, inigadto na niya dito sa eternal state, mawa tong iyang mga ganti. See? He loses his rewards. Ug mao nga, kining mao nga rewards only become an eternal memorial for him. See? Marang handumanan na lang. I think that's the right Visayan word. Now, diya sa Roma 8:16 hanggang 17, the Holy Spirit, labihan sa pagkamanungdanon sa kinabuhi sa magtotoo. Ang Espiritu Santo. Otherwise, kanang maong magtotoo would not experience God's power. Wala. Di yun. Wag yun gahom. Ang iyang pagkinabuhi. Gahom sa Espiritu Santo ba? You are teknon supposed to be. Trained, disciplined, guided by God. Only if God, the Holy Spirit, works, nagalihok diha sa kinabuhi, sa magtotoo. You see? Diha sa Acts 1:8, you will receive power when the Holy Spirit comes on you. Now, experience life beyond gnosis. O na. Gihagit kita ni Pablo. Ang mga kasimbahan dito sa Thessalonica, dito sa Galacia, iyang yung ginasig. Suwayin ninyo ang pagkinabuhi beyond gnosis. Kita ni mo ang ebidensya. Kaya mo, ato na po ning balikon, ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kini bang atong isutan, faith alone in Christ alone is minimum. But beyond salvation is maximum. Because of great assets. Nakasabot ka ba? So, ang pagkaluwas, pinagay sa pagtuo lamang ang Kristo lamang, minimum na. Apan ang imong salvation, beyond salvation, labaw pa sa imo human ka maluwas. Mao na maximum tungod sa mga dagko nga mga kasangkapan, dagko nga mga kaayuhan nga gisangkap sa Dios kanato nga mga magtotoo. John 10:28, I give them eternal life, and they shall never perish. No one can snatch them out of my hand. Na, kita ko mga magtotoo. Our Christ inheritance. Kita mismo. Kita ang mga panulundon ni Ginoong Jesucristo, but we are joint heirs, of course, of Christ. Joint. Abin kita, nakig-uban kita sa atong manununod ni Kristo. Kita mga magtotoo have equal privileges and equal opportunities. Pantay-pantay, angay-angay. Huwag pinalabi. Equal yun.
So we are to accomplish the requirements. Kinahanglan natong tumanon ang mga panginahanglan aron nga kita makadawat sa atong escrow blessings dinhi and hereafter. We are either losers or winners. Naibaw ta. Nining kinabuhi and the next. Nara na sa atong kabuoton. Buot na tang may mong mananawag o pildiro. You see? Pildiro din is kinabuhi ni karon. O pildiro yapon dito sa kinabuhi sunod. Next life. You see? 1 Corinthians 3:12-13, evaluation time for believers. Kini evaluation sa Grigong pulong is dokimazo. Dokimazo, meaning to evaluate. So, ibig siya evaluate. Kanang sukda. Ano ba? Sukda, timbanga, o ayo hagyog. Evaluate. Kasabot naman ta. Kaninyo nga magkasabot in English. So, because of volition, tungod sa atong kabuoton, ang magtutuo can either be a winner or a loser. Narana sa iyang kabuoton. Magulong, mahimo siya loser. See? Huwag ang luoy, kikadaganan naman yun. Big majority, mga loser. So it's really tragic. Kinaluyan. Makita ni mo sa ka magtutuo nga loser. Apan lagi, it's a matter of choice. Naharag yun sa atong pagpili. Ato bang kabuton giagad? Ug mao nga may nungdanon kayo sa ka magtutuo nga iyag yung lupkon, iyang punon, ang iyang hunahuna with the Word of God. Sophia, wisdom, kaalam. See? Kaya kung puno na ka sa kaalam sa Diyos, diha sa imong kalag, mo na nagyoy akong diferensya sa wa kapay doktrina, wa pay kamatuuran ka ng imong kalag. So remember to take in the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Ayaw na nakalimti. Take in the mind of Christ. Roma 14:12. Di ba ko ba? Unsa ni? Unsa isulti? We shall all give an account to God. Kitang tanan tagsa-tagsa manubag ngadto sa Dios. Di na ba kay may mong palaban ka sa imong mga inigugmay mong mga amigo, no? Tagsa-tagsa yun. Inusara yun ka. When you give an account to God. Pangutana, nakabay ikatumang ngadto sa Dios. Nabay suod ka ng imong kalag nga iyang pulong. Moro ba yun ay unahon niyang tanaw? Of course, nagkita naman daan ng Diyos kay omnisciente gud siya. Mana, di kang kay skampo sa Diyos. Ano ingon sa kong amigo, you can run, but you cannot hide. Wala gyud magkatago. Way natago sa tuwangan sa Diyos, sa mata sa Diyos. Bukas ang tanan. Easy. Mo ni ang mga paagi nga itong gipangtunan, mga paagi ni sa Diyos nga ikaw makakinabuhi niining mabulukong matang pagkinabuhi. Dinhi pa niining kalibutan na. See? Kanya to pag ginaguhat ni mo dito sa eternidad, mo nang giingon sa Diyos sa iyong pulong. The best is yet to come. Now, sa sunod, uugma ato kining humanon, kining atong pagdupot, pagtuon ni ining maong doktrina, the fantastic life on earth. So, ayaw sipyat sa pagpakiguban nato. Ugma dinhi sa Vic Malvido Evangelistic Ministry. See you then.